Ning adlawa ug panahuna, pakigbisog ang tanan. Nakigbisog ta sa pagtuon, sa pagnegosyo ug sa pagbuhat sa tanan kay basin unyag mapaphata. Maingon man sab sa espirituhanong mga butang, mupasiugda sab gyud ta ug mugahin og panahon sa pagbuhat niini. Muhinay nga ni ta og magtinapol, wala gyoy resulta. Ingon sab niini ang pag-ampo. Pasin dunay mo ingon nga busy kaayo sila ug kulang ang panahon. Oo, basta nabuhi ta ning yutaa, naagi daghang makasamo ka butang nga makapakapoy nato. Bisan pa ni ana, muduko gyud ta og musimba sa Dios sa pagpahaluna ni anang mga sirkumstansyaha alang nato. Aron nga sa atong kabisi, makatuntang muampo, bugat og bililhon kining pag-ampua. Daghang Kristohanon ang naghunahuna nga mahigawas na ngani sila sa tanang butang. Pagkatamis gyud unta nga makita silag hilom nga dapit aron muduol sa Ginoo sa pag-ampo og pakigambitay. Masaylo ako sa pag-ingon nga bisan pag muampo ka ni anang sirkumstansyaha, dili sama kabililhon ka ng pag-ampua. Mahitabo sa panggubatan ang tinuod nga mga pag-ampo. Espirituhanong pakigubat tanan ang tinuod nga mga pag-ampo. Sa panggubatan, dili pinahaluna ang mga butang. Pahimus lang sa tao ang higayon sa pagbuhat og mga butang. Magbitbit man ngani siyag pusil bisan nagkaon. Nahakita ako kanhig mga sundalong naa sa mga trinseras nga tagahawak ang tubig. Sa nalusbog sa tubig ang katungha sa ilang lawas, nagbitbit og hinagiban ang ilang tuong kamot samtang paspas nga mukuhag pagkaon sa ilang sudlanan ang ilang walang kamot. Kini ang kahimtang sa gubat. Ang tinuod nga mga pag-ampo kanamang buhato nato taliwala sa atong kabisi, sa gihasulta sa atong bata, sa gikapuita tungod sa mga buluhaton sa balay, sa gisamukta sa bugat nga mga luwan, sa dili maayo ang negosyo, sa nabisita sa panimalay, sa nagtinguha tang muampo apan walay higayon, sa diha mang muampo taning mga kahimtanga nga tinuod ang atong mga pag-ampo. Sa kasinatian nasayod ta nga panagsara mahitabo ang maayong mga pag-ampo. Inigampo nato mubagting ang doorbell. Inigampo nato mubagting ang telepono. Inigampo nato maaksidente ang atong anak ug dadon gyud dayon nato sa ospital. Inigampo nato maabot ang balita nga naalkanse ang atong negosyo. Inigampo nato maabot kini og kanang butanga. Sa kapulihay, dili man ngani ta makalitok og sa ngalan ni Hesus nagampo mi. Apan katunan gyud nato ang paggamit sa atong espiritu sa pag-ampo diha sa atong kabisi. Ning panahuna sa paspas nga nagtuyok ang ligid sa panahon, lisod ta makakaplag og kahilom. Magbantay gyud ta og magbansay sa pagpahimulos sa higayon sa paggamit sa atong espiritu aron muampo diha sa atong pagkabisi.